Mga empleyado sa Mandaue nga nasuspenso sud sa siyam ka buwan ang hinaot nga malibkas na kini kay apektado na kaayo ang ilang panginabuhian. Samtang City Hall dunay planong tabang alang kanila. Ang report ni Nico Sereno. Ang 36 anyos nga security personnel nga taguon nato sa Pangang Buboy, usa sa 26 ka mga empleyado sa Mandaue City Hall nga nasuspenso og balig siyam ka buwan sa ombudsman. Parte siya sa mga staff nga na-deploy sa demolition sa usa ka bakanting luna nga gikwestiyon sa nagpailang tag-iya. Job order ang status niya sa trabaho. Kapin sa 2 ka semana na sukad siya na suspenso. Sa pagkakaron, na masahero na lang una siya. Napektuhan gyud din taon. Kay Namun mao lagi nang itabua lagi nga inana. Kita pitaw naguna-una po tag para pakaon sa tong pamilya. Mao lang ka decision ko nga mga balhabal na lang. mato ni Buboy, trabaho ra gyud unta ang gihimo nila didto na suspenso pa hinuon. Kalain po tayo kay ano mahagsa po datong kuan ba nga ginana nila nga wala man tayo sayop among gibuhat. Oo nga igo ra mi nituman sa mando sa taas ba. Mo nang isakitan lang po ni. Wala nang problema mahimo, ilaha mang desisyon. Nginaot lang po ta to nga dali ra mahuman ang kaso na mo ba. Ang mga apektadong empleyado mi-file na og motion for reconsideration nang hinaot nga dunggon ang ilang habig. Samtang matod ni Mayor Glenn Bersede, gitigom nila ang mga gisuspensong empleyado. Gikonsidera sa City Hall pagpangitag paagi matabangan sila. Mag-agad pa hinuon sa budget apan kun mahimo i-hire una ang ilang asawa o miyembro sa pamilya. Una, tanaw na to, muna pa tayo mga budget pa niya para wag katungapan na sumbis-uban. Kaya may gidawat mo sa tanga, kinsa may nagtuo, masuspinso pa sila. Dahil ko, abot yan. Pero family member nila yor. Family member. Dili sila. Family member na mga tatabang. Sa kontrobersyal nga luna, daan ang gibarugan sa syudad nga legal ang demolisyon ug ang yuta gipanag-iya sa dakbayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.